Hi mga karonbel, mamiswahong huwebes kaniyong tanan. Sige jud ko guna-huna gabi og miswa, maong tumana na to karon magluto ta ani. Las hugna na ni sa among mga lamas og utanon mo nang ugma dapat mangumpra nami. 62 ni tanan ato na gasto dala sa miswa og sardinas. Simple na ni siya, giada na nato kalbasa og petchay. Lain-lain ang version ay ng uban, butangan siya karne, mga manok, uban pang mga karne, pero ako mas lamian jud ko nga sardinas isagol ani. Ang pinakasimple ani niya kay gisara siya sa ahos, bombay, tamatis. Unya ako kay butangan ako siya kalabasa og petchay. Kani siyang miswa with vermicelli ni siya niya originally from Fujian, China. Ang main ingredient niya kay wheat flour. Also known as misa de gallina ni siya. According to brainly.ph, makaproduce na siya vitamins like vitamin A, B12, B6, vitamin C, vitamin D, calcium, and potassium. Napo siya sodium. Nasa din siya fiber o protein. Of course, na siya carb, so pwede na siya mukaon mo anig white rice. So sa miswa palang daanan ang benepisyo, samot na sa mga ricados. So mag-enjoy ta sa paghinigupay og sabaw. Happy miswa lunch everyone! Mokin Aron Balgams!